So mudasig ko, palihog ko, ablis yung Bible sa Pinadayag or Revelation chapter 4. Revelation chapter 4, Pinadayag, kapitulo 4. So, ato ning basahon, Pinadayag. So, in chapter 4 and chapter 5, makita na to ang gipalilita sa unsa gyud mahitabo sa langit. Actually, introduction ni sad sa mahitabo sa kalibutan, which is ang 6 to 20, which is ang tribulation na nga makita na to gyud sa kaninga kahimtang. So, mo na nga sa dinhi sa Revelation 4 or Pinadayag, ato ning tanawon. I hope na namo tanan Pinadayag chapter 4 or gipadayag sa pani Pinadayag or Revelation. So chapter 4, akong basahon. Humani ini mitan-aw ako og tan-awa diha sa langit ang usa ka pultahan nga binuksan. Ug katong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw trumpeta mingon saka nga ri og ipakita nako kanimo ang kinahanglang mahitabo humani ini. Diha-diha gigahman ako sa espiritu og tan-awa dihay usa ka trono sa langit ug sa trono dihay naglingkod ug ang langlingkod niini may panagway nga daw mutya nga haspe ug kornalina ug libot sa trono dihay bangaw nga daw esmeralda ug libot sa trono dihay ug katawhan ug upat ka trono ug dihay sa mga trono naglilingkod ang katakawaan ug upat ka kadagkuan nga sunul-uban ug puti nga mga bisti ug may mga purung-purong nga bulawan diha sa ilang mga ulo. Gikan sa trono dihay nang gula nga kilat ug mga tingog ug mga dalugdog ug sa tubangan sa trono adunay nagsiga nga pito kasulo nga nagdilaab nga mao ang pito ka espiritu sa Dios ug sa tubangan sa trono dihay daw dagat nga bildo daw kristal. Ug libot sa trono sa matag kilid nini dihay nagalirong nga upat ka buhing binuhat nga ang atubangan ug likod niini naglukop sa mga mata. Ang una nga buhing binuhat daw leon, ang ikaduha nga buhing binuhat daw baka nga toro, ang ikatulo nga buhing binuhat may nawong sa tao, ug ang ikaupat nga buhing binuhat daw agila nga naglupad. Ug ang upat ka buhing binuhat nga may unom kapako ang matag usa na lukop sa mga mata, libot ug sulod niini ug sa adlaw ug sa gabi wala silay hunong sa pag-awit nga nagingon. Balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios nga makagagahong sa tanan nga mao kaniadto, mao karon ug mao ang umaabot. Ug sa diha nga ang mga buhing binuhat maghatag og himaya ug pasidungog ug pasalamat ngadto kaniya nga naglingkod sa trono ang buhi ngadhangtod sa kahangturan. Ang 24 kakadagkuan muhapa sa tubangan ni atong naglingkod sa trono ug magsimba kaniya nga mao ang buhi hangtod sa kangturan. O ang ilang mga purong-purong gipangitsa nila ngadto sa tubangan sa trono dungan sa pag-awit nga nagingon, takos ikaw o among Ginoo og Dios sa pagdawat sa himaya og dungog ug gahom kay ikaw mao man ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong kabubuton mitungha og nangahimo sila. Amen. So magsayod ta nga naagyoy naglingkod sa trono. Og wa gyud laing nga naglingkod sa trono kundi si Kristo. So mo ni nga usa ka butang kay because Jesus Christ is naglingkod naman sa trono, mo nang takus gyud siya himayaon. Takus gyud siya simbahon. Og atong nakita ang 24 kakadagkuan gitangtang ilang korona og nihupa og niampo gayud. O wa gyud laing takos nga simbahon si Kristo lamang. Amen. Manang ikaw ug ako na atani kay atong simbahon ang naglingkod sa trono nga ang atong Dios og manunubos. Manang mudasig ko mamarugta ug atong simbahon ang atong Dios. Kay ningon ang mga kadagko nga bitikaw takos ikaw o among Ginoo Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom. Kay wala man gyud laing Dios nga nilukat nato. Naglukat sa itong mga sala, that is why si Kristo takos gyud o angayan gayong simbahan. Amen? Amen. Let's pray. Father, we thank you, Lord. Salamat aning kamatuuran nga imong gipalili ka namo, O God, nga dito sa langit, O God. Nasayod mi, Lord, until now, Lord, mauni ang gibuhat dito sa langit, Ginoo.
nga naagyo, Lord, mga katawhan nga nagsimba na kanimo, O God, o kami, Ginoo. Lord, huwag yung milaing pasalamatan kay si Kristo nga naglungkod sa iyang trono, o kami din ni Lord, nga naiusa mong kasing-kasing, O God, o bugkusa gani-gani, Lord, nga sa mong pagsimba, pag-awit, kay ikaw lamang ang takos simbahon, Ginoong Hesus Kristo. Busa man, salamat sa imong dugo, nga imong giula, para kami, Ginoo, Lord, nga imong malukat, o makasimba, diha sa imong buhing ang ngalan, Ginoo, sa ngalan Hesus, among Diyos, o manunubos. Amen. Amen. Praise the Lord. Let us sing to the Lord a new song, His praise in the assembly of His faithful people. Amen. Among gidasig ang matag-usa to worship our living God. Amen. Bow at His feet, He has done great things. See what a Savior has done. See how His love overcomes. He has done great things. He has done great things. Oh hero, oh heaven, You conquered the grave. And break every chain, oh God. You have done great things. We dance in Your freedom, awake and alive. Oh Jesus, my Savior, Your name lifted high, oh God. You have done great things. You've been through every storm, You've been faithful forevermore. You have done great things, and I know You will do it again. For Your promise is yes and amen. You will do great things. God, You did great things. You conquer the grave, You free every captain and break every chain. Oh God, You have done great things. We dance in Your freedom, awake and alive. Oh Jesus, the Savior, Your name lifted high. Oh God, You have done great things. Hallelujah to You, Lord. Above it all, hallelujah, God, unshakable, hallelujah, You have done great things. Hallelujah, God, above it all, hallelujah, God, unshakable, hallelujah, You have done great things. Great things. Oh hero of heaven, You conquer the grave. You free every captain and break every chain. Oh God, You have done great things. Defending Your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, Your name lifted high. Oh God, You have done great. Your name, God.
cannot compare to the glory in store. Come joy or come sorrow, whatever befalls, the light of the Savior will outshine them all. Amen. Christ our glory, Christ our hope, Christ our King forevermore. Christ our glory, Christ our hope, Christ our King forevermore. Christ our glory, Christ our hope, Christ our King forevermore. Come joy or come sorrow, whatever befalls, the light of the Savior will outshine them all. Amen and amen to God. You have our hope in His fallen word, O Lord Jesus Christ. Glorify Your name, O Lord. You call me by Your great by name. You call me out of all my shame. I see the old has passed away, the new has come. Now I have resurrection power living in the inside. Jesus, You have given us freedom, no longer bound by sin and darkness, living in the light of goodness. You have given us freedom. And I'm dressed in Your royalty. Your Holy Spirit lives in me. As Jesus Christ has freedom. My chains are gone. Freedom. You have given us freedom. You have given us freedom. Hallelujah. Freedom. You have given us freedom. You have given us freedom. My chains are gone. Freedom. You have given us freedom. You have given us freedom. Hallelujah. Now I have resurrection power, living on the inside, no longer bound by sin and darkness, living in the light of goodness. You have given us freedom. Now I have resurrection power, living on the inside,
resurrection power living on the inside. Living on the inside. Amen, amen, O God. Lord, indeed, you have brought us from darkness to light, O Jesus. You have given us the power to change, to transform the image and likeness of your Son, Jesus Christ. With that, Lord, we just want to glorify and magnify your holy, holy, holy name, O God. We thank you, Jesus. I'll read 1 Thessalonians chapter 1, verses 2 to 5. We give thanks to God always for all of you, making mention of you in our prayers, constantly bearing in mind your work of faith and labor of love and steadfastness of hope in our Lord Jesus Christ in the presence of our God and Father. Knowing, brethren, beloved by God, his choice of you, for our gospel did not come to you in word only, but also in power and in the Holy Spirit, and with full conviction, just as you know what kind of men we prove to be among you for your sake. 1 Thessalonians 1, 2 to 5. Thank you, Lord. Thank you for your word, O God. And with that, Lord, we acknowledge that you, O Christ, is all we have. Indeed, Lord, you are our life. You are our hope, O Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. A hope in life and death. Christ alone, what is our only confidence? That our souls to him belong, who holds our days within his hands. What comes apart from his command, and what will keep us to the end? To love the Christ in which we stand. Oh, sing hallelujah, our hope springs eternal. Oh, sing hallelujah, now and ever we confess, Christ our hope in life and death. Troubles all. God is good, God is good. Where is his grace and goodness known? In our great Redeemer's blood, who holds our faith when fears arise, who stands above the stormy trial, the waves that bring us nigh, and to the shore, the rock of Christ. Oh, sing hallelujah, our hope springs eternal. Oh, sing hallelujah, now and ever we confess, Christ our hope in life and death. Unto the grave what shall we see? Christ he lives, Christ he lives, and what reward will heaven bring? Everlasting life with him, and we will rise to meet the Lord, then sin and death will meet.
is ours forever. Go sing hallelujah, our hope springs eternal. Oh, sing hallelujah, now and ever we confess Christ our hope in life and death. No, sing hallelujah, our hope springs eternal. Oh, sing hallelujah, now and ever we confess Christ our hope in life and death. Now and ever we confess Christ our hope in life and death. Amen, amen, O Lord. Indeed, O Christ, you are hope, our salvation, O Lord. We thank you, we give glory to your name alone, because you deserve all the praises, O God. In Jesus' name we pray, amen and amen. Good afternoon, brothers and sisters in Christ. Naghan pang bakanti sa tubangan, mangyo ko, mani mo sa front, para kung na'y malate pa, napay mabot, di mo ma-disturb. Kung ganahan di mo ma-disturb, sige, paluyo lang yapon mo. So, praise Lord. So, I want you to open your Bible in Ephesians, Fiso. So, this is our last point sa to ang kaninga short series, kaninga passage that I know we have the series in Ephesians, Fiso, Fiso 1. So, karon is na nata sa verse 20 to 23. Og dinhi na to matuki nga ang rason gayud sa ato ang mga tawagan ni isip panalangin sa ebanghelyo. So, nanamo Ephesians 1. So, one of the sin gyud sa usa ka sa yawa with Satan, ato yung makita ang record or account unsa gyud yang sala. So, actually naka-record sa Isaiah 14 verse 13 to 14 nga unsa man kanang self-exaltation, kanang garbo, may patason. Mani nga, gingon din ni, ningon ang Ginoo niya, ang yawa, for you have said in your heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, ningon ang yawa ani, I will also sit on the mount of the congregation of the farthest sides of the north, I will ascend above the heights of the clouds,
I will be like the Moses. Isaiah 14:13-14. So, mao ni ang gingon sa Yawa nga may sama kuno siya Ginoo. So, atong nang makita nga garbo, pride, gayud ang sala sa Yawa o sa Satanas. So, no wonder nga ang gitintal sa Yawa sa Garden of Eden ni Adan and Eve is about knowing what is good and bad para mahisama sila Ginoo. Kaya once nga makibaw what is good and bad, it means musaka na imong pride. Makigumpit na kas Ginoo. So, money nga tempting kay tanan ang ilang ang gisulti sa Yawa dito ni Adan and Eve. Kaya nga naman, in Genesis 3:5, you will be like God, knowing good and evil. Kadaghanan sa mga tao, ganahan yun mahisama sa Dios. Muna ang mga tao, di ganahan mo sa mitar, ganahan sila yung magbuot silang kinabuhi. Muna siya nga kadaghanan is magiging tempting kestanan. So tungod ani sa sala nga ni Suds kalibutan, muna nakatabang na ito nga motivate nga mapahitasun kay ta. Garbuso kay tastanan. Muna ma-exercise na ito kanuday ang atong garbo. Mao ni siya tungod kay sa sala, tungod sa pride, ang nahitabo ni Adan ug ni Eve, munang naangko nila ang kamatayon. Og gipagawas sila sa presence sa Ginoo sa garden. So until now, if you look at the social media and anything, makita ni all about self-exaltation. It's about unsa man proclaiming themselves. It's about pagyud kanang tawagan ni propaganda sa ilatong kaugalingon. So, manang even Christians, this had exempted aning self-exaltation. Musugot tag sa medi, satul kani inside na to. Kaning garbo yun. Muklaim yun ta, na kunuhay kita yun naghimo, muklaim yun ta, na kita yun nakabuot ning mga butanga sa atong pagkakristohan nun. Manang, we are prone to exalt ourselves. No wonder, we cannot see our sins and find fault to others. Muna kung garbuso ka, di ka kakita na si mong kaugalingong sala. Og may na kay ka mamantay sa sala sa uban. Morning garbo, good morning pride. And we need to understand, ang angayan regyud sa kahimayaan o pasidungog, tungod sa gibuhat ni cross, tungod gibuhat ni Kristo dito sa cross, morning nakahatag gayud niyag kahimayaan. So in Philippians 2:9, therefore God also highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name. So it means tungod sa kaluwasan diha ni Jesu Kristo nga gihatag niya dinhi kanato, mo nang siya lamang ang ngayan sa kahimayaan. Siya lamang ang ngayan simbahon ug wa gyud tay lain sa mga magtutuo nga angay gyud pasidunggan si Kristo lamang. So, mao ni akong title karong hapuna, kahimayaan kang Kristo. So, ang kahimayaan kang Kristo. So, mao ni kani exaltation of Christ sa English pa, exaltation of Christ. So, I want you to stand up and let's read Ephesians 1:15-23. But at this time, we go mo focus ko sa verse 20-23, which is the last verses nga atong itukion karong hapuna. So akong basahon sa Cebuano, tungod niini sa akong pagkadungog may tungod sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus ug sa inyong gugma alang sa tanang mga balaan, wala ako muundang sa pagpasalamat tungod kaninyo ug naglakip kaninyo sa akong mga pag-ampo nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesus Kristo ang mahimayaong amahan maghatag kaninyo sa espiritu sa kaalam sa pagdaig diha sa kahibalo may tungod kaniya. Ingon nga gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang paglaom diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan, o kung unsa ang dili masukod nga gidak-on sa iyang gahom nganhi kanato nga nagtuo sumala sa buhat sa iyang dakong gahom. Kining gahom mao ang iyang gipalihok diha kang Kristo sa diyang gibanhaw niya siya gikan sa mga patay
ug sa pagpanglingkod ug sa pagpalingkod kaniya diha sa iyang tuo dito sa mga langitnong badapit labaw sa tanang pagmando ug kagamhanan ug gahom ug kaginuuhan ug labaw sa tanang ngalan nga ginganlan dili lamang niining kapanahunan karon kun dili ni adtong maabot usab ug ang Dios nagpahilo na sa tanang mga butang aron mahisakop ilang mahisakop ilalom sa iyang mga tiil o naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa simbahan. Nga mao ang iyang lawas, ang kahingpitan niya nga mao ang nahingpit sa tanan diha sa tanan. Ato iduka tungo, tupingo tungo ta, amahan na mo nga nasa langit. Lord, salamat sa imong kabanhawan Ginoo God. Kay imong kabanhawan Lord, mo ginaghatag yun mo gahum o God, tinisood na mo Lord. Mo nang di nami maulipon sa sala, muna, Lord, di nami mga wala di kanimo o God, because, Lord, nabanhaw na ka Ginoong Hesus Kristo. Og tungod niya na, Lord, Lord, whatever the enemy's plan towards us, Lord, Christ our Savior will shine them out, O God, Lord. Munang, Lord, salamat kasi tanan, Lord, ka matuuran, nga among nadunggan, o among yung mapuyan, O God, o nag-ampo ko, Lord, na huwag yung miling tinguha, O God, nga si Kristo anaa dinhi kanamo nga siya ra gyud Lord ang ayan namo Lord tinguaon usab. So Lord ubani ko Lord ubani mi Lord sa imong presensya karon nga sa imong pagtuon sa imong pulong o God Lord mo gatuhop ni sa imong kasing-kasing Lord nga makasabot gyud mi unsang gahum nga naangko namo diha kang Kristo Amahan. Salamat Ginoo dalay gyud ka in Jesus name I pray. Amen. Lingkod ta paglihok. So nasayod ta, in verses 3 to 14 is may tungod sa pagdaig, and verses 15 to 23, ako nibalikon is may tungod sa pag-ampo. Og mo, ginigyod, ang pag-ampo ni Paul is dapat masabta na to ang verses 3 to 14, ang panalangin sa Ebanghilyo. Mo, ginigyod, nga ma-aware ta kung unsa gayud ang atong nadawat diha kang Kristo. So, modernis, di ta ka-appreciate sa gospel di kita tagaan itong bilinhon ang Ebanghilyo because wa manggod na ito giampo nga mablihan ang mata sa itong kasing-kasing nga makita ta nga unsa gyud kahalang dun gyud ang Ebanghilyo. Especially ang imong pagapinili, ang pagganiluwas ni mo, ang kapasailuan sa sala o pagka-adaption o labisanan ang seal of the Holy Spirit. So din si Pablo, wag yung silang tinguha nga iyang giampo nga masabta na to matagaan tagpagpanabot sa mga spiritual blessings sa tuang kaluwasan. That is why prayer, praise and prayer are go together. Mone nga, kinanglan mo ampo sa Diyog ka. Dapat, yung nga, daghan tagwa masabtan, imo ragyo na pangayon, ginapasabta ko, Lord, sa kaluwasan. Mabutan ng everyday, mangayog ka, pasabta Diyog ko sa kaluwasan, Lord. Kaya until now, nag-ampo, gapong kuana, more and more. That, it means nga, ang blessing sa kaluwasan. Kung sa impact dinhi ka na to. So, ang main idea na ko, sorry kasi naman ako ma-translating sa Bisaya, God mighty strength shown in raising and raising and exalting Christ. So, God mighty strength shown in raising and exalting Christ. Lato siya, ang gahom sa kusog sa Dios gipadayag niya pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna siya ang gahom sa Dios. Muna nga ang gahom nga nabanhaw si Kristo. Muanang si Pablo, ang Samariani, si Pablo, muanang request gyud nga, musaka ilang pagpanabot o pagkahibalo sa gahom sa Dios. Muanang verse 19. Kay tungod ini, mudala kanila nga mudeclare gayud nga grabe nga demonstrasyon sa gahom diha sa Dios pinagi sa pagabanhaw ni Jesus Kristos kamatayon. O tungod ni ana, si Kristo is angayan gyud sa kahimayaan kay nanan niyang authority dito sa kalangitan o labaw sa tanang unsaman mga kaaway nga mga demonyo. Moni, makita niyo nga numisgot ko ni demonyo. Ha? So, kay Moni ang background. Kay in these verses, nagpadayo ni gikan sa verse 19 nga sentence nga nagsugod sa thanksgiving hangtod sa verse 19 o karon ang Ginoo nagdayag gayud nga ang gahom sa Dios gipadayag gyud pinagis pagabanhaw ni Kristo sa kamatayon. Og tungod ana mo nang si Kristo mo angay mo itubuy tungod sa gahom sa Ginoo manang verse 20-21 og labos tanan siyang ulo sa simbahan verse 22
to 23. So, mo na tong point 4, exaltation of Christ or kahimayaan kang Kristo. So, inaim tupad, kahimayaan kang Kristo. Amen. So last Sunday, atong naibawan ato ang paglaom sa atong pagatinawag. Munang, kaya ang ginome nagtawag na to, di na yung ka mawala. Amen? Kanunay yung ka makadungog sa pulong sa Diyos. O remember, muna itong paglaom. Kaya ginome nagtawag na to, o tungod na, nahimo kang bahandi sa Diyos. Di ba? Riches of His inheritance. His givalyo ka, not because kay valuable ta, but because of Christ, because the work of Christ. Muna siyang givalyo ta. O in verse 19, may gaunan is, muna ay pinaka-surpassing greatness nga gahum gayod nga naangko na to sa atong pagtinawag o givalyo ta sa Ginoo. Munang nanatong gahum. Amen? So, kay gisulti man ni sa verse 19, muna ang continuation. Sama sa Ginoo na ko last Sunday, nga ang verse 19 is a power, it's a verse nga power pack yud kay tanan. There are four synonyms nga gikuan sa gahum nga nagpanglihok diha. Og muna siya ang rason nga nung naadi ni working of the strength of His might, unsa may dagway ni. Manang si Pablo nag-present gayud sa gahom sa Dios nga available sa matag magtotoo. Muna siyang angin tumasabtan, di nakakilanglan mangayo pag gahom bisag kinsa. Di nakakilanglan mato pag bukid, mangita pa ka mga ritual o unsa pa na mga papaparnalyas ni mo para makaangkon ka gahom. Kaya nga naman, diha sa Ginoo og naangkon ni Mes Kristo nanani mo ang gahom actually mao ni siya ang angay natong masabtan sama sa gingon dinhi sa verse 20. I want you to look at your Bible in verse 20 nga ningon si Paul diha nga kining gahom mao iyang gipalihok, which is nagsulti dinhi nga gibanhaw diha kang Kristo sa dihang gibanhaw niya siya in verse 20 gyapon nga pagpalingkod kaniya diha sa iyang tuo dito sa ngalangit nung dapit. Og in verse 22, gibutang diha nga ug ang Dios nagpiruna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom sa iyang mga tiil. And verse 23 nga ang Dios nga si Kristo gitagaan nga mao ang ulo sa simbahan. So, mao ni siya nga upat ka buok nga rason gyud nganong angayan sa kahimayaan si Kristo. Nganong i-exalt na siya. So si Pablo, nagstorya din eh, nga grabe yun ang work sa Ginoo mo nang si Kristo bagay angay na itong pasidunggan. Huwag lain. So, nakipakita upat ka aspeto. Nganong angayan yun na itong himayaon si Kristo. Number one, ang pagabanhaw ni Kristo. Kaya kung nabanhaw siya, nabanhaw sa biyata. Amen? Muna nga ngayon, yun siya itong himayaon. So, ato na makita na din eh. Ikatulo ay kaduha, paglingkod sa trono ni Kristo. Kung naglingkod sa trono ni Kristo, it means siya ay nagkontrolar sa tanan. Walay mahitabo nga dili niya kibuhat. Amen? So, He is enthroned. So, Christ enthronement. Christ resurrection, Christ enthronement. Verse 20b. Ikatulo, pagkalabaw ni Kristo, Christ supremacy. Ako na-explain, sa yung nangingon ni Paul, pagkalabaw, si Kristo is labaw yung tanang spirituality, spiritual powers, kalibutan. Labaw sa agta, dilugnato, duwindi, tanan. Muna ang kuhan din eh. Atong tanang makita din eh, nga mas labaw yun siya. O ika-upat is pagkaulo ni Kristo, Christ headship. Verse 22b to 23. Nga siya, atong din ang unsan ng head ha, which is a churchman. So niya, ato ning base sa background sa Ephesians, para atong masabtan yun, nga nung sulti si Paul, ani. Amen? So kaning gahom, nga nagpanglihok diha sa kusog, is mauni ang nagdalaga yun, nga ang Ginoo, nga mao si Kristo, mo'y nagbutang gayud sa posisyon sa otoridad sa tanang langit nung butang, even sa mga hostile spiritual powers, even sa mga demonic forces. Man, ako natin sa Kristo, di na takilan lang baglis o oil. Di ba? Kaya nga naman, nananatong gahom. So,
Moni siya, atong ikan, tanawang background para makasabot dito mo sing inta. Anong nga niyong pagsulti ni Paul? Si Pablo, iyang gidayag ang iyang audience, iyang recipient, which is the Ephesians believer, nga nang sila'y direct access sa gahom sa Dios. Nga di na sila kinanglan nga mong agi pang angelic intermediaries. Nga mga nila, kibaw mo, ang background biya sa Ephesians, mga majikiro biya sila. Mga, kanang mga kwan ba, kanang nahihabak, nag-anting-anting, nga na, mga money sila, may kusog nila. So, kanang lanasle, buhaton yun. So, ang ilaasan nila is, gingon ni Pablo nga, pwede na mo access sa gahom sa Dios. O di na mo kinanglan magtawag pag mga tawagan ni, mga dilong nato, sa panadiha, mga angelic intermediaries. Or even si Paul, wag yun siya makonsente nga mo gamit og mga incantations, nga mga formula. Kanang mga spirit of the glass, para makakita ka gahom, mga formulas, mga magical symbols. Nga kung kanino mo ka naibaligya nga punsiras, nga nigahom, maayo ko na kasakit. O katong kuang kwintas. So, mga na siya nga, utangan tambas buyag ng mga bata, utangan ko kitambas buyag, gahom-gahom. So, muna ningon si Paul nga, di na di na mo kilala ritual para maka-gain mo sa divine, maka-gain access mo sa divine power. Ningon si Paul, muampo ragyud mo. O ang iyang pag-ampo is, ma-aware mo sa gahom nga nanadiha kaninyo pinagi sa Ginoo. Kana ragyud. Nga masayod ta, nga nanay tayo gahom diha ni Kristo. Amen? Dili gahom nga katawagan ni nga maghimo kang magic. Gahom in the sense nga kaila ka ni Kristo nga nanakagisangkapan na ka diyan ni Kristo. So, money, lakto bagasulti, ningon si Paul din eh, nga kanang mga gahom nga inyong gipangita ng espirituhanon, pinagi nga ma-impluensya ninyo nga magamhan mo ibabaw sa tao, ang gipangita nga gahom nga gusulti ni Pablo din no, gahom nga makita ang iyong kausaban diha ni Kristo. Mauni nga gahom pasabot ni Paul. Di na mo kinahanglan mo adto paglaing gahom para mausab mo. Kundi na ninyo available na nga ang kanang gahom di na mo mapersa sa daotan, di na mo maulipon sa daotan, di na mo maimpluwensyahan sa daotan. Kaya nga naman, ang pagkinabuhi na gyud nga mausabon nga inyong ipakita pinagi sa gugma sa tao. Mauna nga gahom. So mo ning gi-explain gyud ni Paul dini nga kay kadaghanan nila is mga mas lagahom pa may pamamabuhat ni nilang mga butanga. So mga adtos las mangayo sa ilang mga Dios-Dios nga giila nila kaniadto. Kay sama gyapon nato daghan kay tag Dios-Dios. Na isa Dios nga makapabuntis, makaanak, na kay Dios para maayo kasi mo sakit, na ay Dios sa unsa pang mga butanga. So mao sa ni silang mga nga makapausab nila, ana ba? So, mo ni mga syncretism. Ilang i-mix, ilang nagmat-an nga pagtuo, diha kang Kristo. Mo ni kadaghanan sa mga simbahan, kung wadyo ta kaila, kinsa si Kristo sa Gisultis Bible, muna maghimo taong magmugna tag mga pagtulunan nga atong i-mix up si Christ. Yes, wala to gidinay si Kristo, pero ato rang gi-mix up, gipunan lang nato. So, mo ni nga ni flavor si Paul dinhi. Now, how can the believers exalted Christ? Unsa man nato nga mapaday mahimaya si Kristo? Number one is iyang pagabanhaw. Verse 20. Makita nato sa verse 20, ningon si Paul ya kining gahuma. Ina, kining gahuma. Mao ang iyang gipaluhok diha kang Kristo. So mo ni siya kining gahuma iyang gipaluhok ni Kristo. It means mawa ako ang text kundi ko mag-English. Kailangan ako gipa-emphasize. So ako tagawin, ibang gunawa mo na yung konso. Mali siya, English lang ko, yakon na bisan. Which he worked in Christ. The word, that, sa New English translation, this power he exercised in Christ. The pronoun he, da, refer na sa Ginoo, God the Father. Nga mo'y nagbanhaw ni Jesus Christos kamatayon. So ang punto ni Pablo din eh, in verse 1:18 nga ang gahom sa Ginoo proven na kaistanan kay nga naman nabanhaw si Kristo. Mani nga able siya nga mo work gyud kun si Kristo kung ang Ginoo ang God the Father gibanhaw niya si Kristo, mo nang kitasan nga naiusa na ta ni Kristo, nasa tay gahom diha ni Kristo.
So money ang ingon ni Paul dini. So which is money, which precedence, relative pronoun nga naguna nga text, a birth statement is ang yang resurrection, yang pagabanhaw o yang pagkaylap sa langit money gahum nga gihatag sa Dios gikan sa kamatayon diha sa yuta o karon diha sa yuta na nasa sa langit o tungod na mahimaya gayud si Kristo. But in the context, listen to this. Ang gahum nga nasa present diha sa Ginoo. Muna nga, unsa man, isip magtuto, di nakakilanglan mo ampo, Lord, tagay ko gahum. Kaya nga naman, na nakay access sa resurrection power ni Kristo sa mas nung giawit ganina. Di ba? No longer slave band of sin because of sa gahum sa pagabanhaw ni Kristo. Ang angay itong baton, atong puyan ang kamatuuran, unsay na anato. Maglakaw ta pinagis pagtuo, pinagis sa gahom sa balang espiritu. Kay ato naman na-experience ang surpassing power nga muhatag natog kadaugan sa kalibutan, sa unod, ug sa yawa. Amen? Kanalang puyeng kamaturan, di na kinanglan ka mga ipakagahom, Lord, tagay ko gahom ni Lord, kamatinta. No, nanani mo, ang kamaturan lang. Kanarag yun. So, muna nga siya nga, nanay access ta kay kung si Kristo nabanhaw sa tao pa ni Kristo. Mo nang he work in Christ kanang kining iyang gipalihok diha ni Kristo. He work in Christ, it means ang gahom nga gibuhat, ang gigilihok diha ni Kristo is mo ni nga working in verse 19 and work in verse 20. In working sa Greek word na effective power. Ang work sa verse 20 operative power. So ang work nga gihimo sa Ginoo diha Kristo is effective power. Og ang kanang work nga naingon diha ni Kristo is money operative power which is naangko nato nimo og nako isip Kristohanon. So to pa yang gahom sa Ginoo effective and last and kaduha is operative. Mo operate gyud siya nimo. Di gyud siya nga pasagdaan ka. So it means nga ang gahom nga gibu nga nabanhaw si Kristo is mo ni gahatag tug gahom nga magpuyo nga Kristohanon. Mo nang gahuma. So wala na nagkuwang, di na sikilang punan nimo, imo mo inom pa bukag lipobitan og Red Bull pamana kay power. Dili kompleto na na. Kay the Holy Spirit is a person. Di siya kuwang. Ato is puyoan na to. So ang iyang pagabanhaw sa kamatayon, mo na'y pundasyon sa conviction sa simbahan, gikan sa sinugdanan. Kaya ang pagkabanhaw sa ni Kristo, mo na ang tinubdan nga atuag yung kaninggahum nga atong puyan, nga malaumon ta. Even si Paul, gibalik-balik na siyang letter nga si Kristo na banhaw. So, ang pagkabanhaw ni Kristo siyang lawas, importante kina sa simbahan. Kaya daghan kayo na ng mga simbahan, di mo ito nga nabanhaw si Kristo. Even sa panahon pa ni Paul o ni John, kanyang Gnosticism, nga way na banhaw nga tao. Even right now, daga makitaan mo sa YouTube, nga di ko na tinu na banhaw ang tao, na banhaw si Jesus Christ. So actually, you can prove, ano siya? You can prove without using the Bible nga si Kristo na banhaw. Ma-proof na nimo. How? Through sa historical account. Kaya nga naman, awas si Luke, gipangsuwat niya kinsay ni Rain ng mga Roman emperor. So true ana, tinuod man na nga ni Rain, so natawag si Jesus, nabanhaw si Jesus Christ. Mas ni siya, billions of people mangadto sa Israel para lang mutan-aw sa tomb or kana mga sites gyud as a Christian. Sa tubak, kung wa nabanhaw si Kristo, luoy itong mga billions of people magsigig adto sa Israel. Madato ra ang Israel. So mo na siya nga makita mo, it is true, kaya ningon si Paul din eh, in 1 Corinthians 15:17, alam mo ito, kaya kadiyot ako ani, if Christ has not been raised, kung si Kristo wa na banhaw, imong pagtuo, walay pulos, o nagpadayon pa kasi mong sala. Amen? So mo na ingon si Paul, lakto ba siya, kung basahon pa ko ni, kita mo'y pinakaluoy nga pundok, kaysa panahon nila Paul, ang mga gituan ng reliyon nilang Diyos, buhi. Muna musimba sila. Kaya nga naman, kung di sila musimba, silutan sila. Masuko ilang Diyos-Diyos. Muna ang reason. Muna maglabot sila sa mga Kristohanon, nga di sila musimba silang Diyos-Diyos. Kaya nga naman, sila hinungdan nga na yung mga
plagues, mga kwan, peste nga mga but silang kinabuhi. So, mani nga si Kristo na ba, kung wa magbanhaw ni si Paul, atong pagtuo is futile, useless, way pulos. Ugluy kita din he. Nga tapok-tapok ro tagos si Kristo tong oras kung wa mabanhaw si Kristo. Og labos tanan, nagpadayon pa ka sa imuhang sala. Mani ka maturan. If Christ resurrected, di jud ka magpadayon sa imong sala. Di jud ka magpabilin sa imong sala. So, ang pagabanhaw ni Kristo, gikan sa kamatayon, mao gyud ang determinative sa pagtuo sa mga magtutuo sa ilang kinabuhi. Ug tungod ani, kung nabanhaw si Kristo, garantiya sana nga mabanhaw usab ka. Amen? Mao ni siyang kamaturan. Kung nabanhaw si Kristo, garantiya sana mabanhaw sad ka kung tinudanay jud ka nga naa nimo si Kristo. Muna, in 1 Corinthians 6.14, ito tas 1 Corinthians 6.14, palihaw ko pakli si yung Bible. I want you to look 1 Corinthians 6.14. Ningon si Paul din eh, nga sa kanina versikulo, ug ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoo, magbanhaw usab ka nato pinagi sa iyang gahom. Kisa nga Dios nga nagbanhaw kang Kristo, mausad ang magbanhaw ka nato sa iyang kisang gahom, sa Dios. So it means ikaw gako manang malaumunta nga dinhi naglakaw kay mabanhaw ta. Amen. Mabanhaw ta so maabot. Even in Philippians 3:10, paklitas Philippians 3:10. So in Philippos 3:10, morning tinguha ni Paul gyud, buot akong makaila kaniya og sa gahom sa iyang pagkabanhaw. Og sa pakigambit sa iyang mga kasakit nga mahisama kaniya sa iyang kamatayon. Subot akong makaila kaniya og sa gahom sa iyang pagabanhaw. Kabaday mo, ang pagabanhaw is gahom. Inay mo tupad ang pagabanhaw gahom. So remember that one. So kung si Kristo nabanhaw na og labanhaw sa tong kaugalingon na kay gahom. Amen. Nga magpuyo gyud nga buhi nga malaumon diya ni Kristo. Kaya ang gahom gyud nga nabanaw si Kristo is muning life-giving power. Muna maghatag kinabuhi ni mo. Isip Kristohanon. So no wonder, atong gikanta ganina, what is our hope in life and death? Christ alone. Christ alone. Atong paglaom sa kabuhi o kamatayon, si Kristo lamang. Si Kristo lamang. Uwa na ilain. That is why we can sing Alleluia. Because Christ is raised from the dead and He is the power for us nga magpuyo gayuta diha kang Kristo. Muna, tungod sa mighty power nga nagpanglihok, mighty power sa Dios nga nagpanglihok diha ni Kristo, muna ang nabuak gayud. Unsa man, ang pagkapiniriso na to sa kamatayon. That is why Christ arose. So death is no longer our kanang tawagan ni kahadlok. So the same power nga nilihok diya ni Kristo sa iyang pagabanhaw ug the same sa nang gahom diya sa mga magtutuo nga maangkon nato. Amen. So mao na siya nga angay yun natong masabtan that we have power na gitay gahom. So sa iyang kaalam ug gahom wa gyoy makahimo bisang tao nga mabanhaw siya. Ang Ginoo lamang. Kung si Kristo yung nabanhaw dito sa kamatayon, muna, gamay na kayo lang, gamay na kayo atong kontrato. Diba mo si kontrato isip magtotoo? Kamatayon na lang. Ganang pait na kayo sa kamatayon. Pero we need to understand, matubang yung tagkamatayon. Amen? Pero gamay na kayo na itong kaaway. Kaya nga naman, gikonquer na ni Kristo kaya nabanhaw na siya. Amen? So muna nga, because sa resurrection of Jesus Christ, di na ta mahadlok matay. Di ba? Inem tupad, mahadlok pag matay? So, dapat di na ta mahadlok matay. Kay because nabanaw na si Kristo. Tungod sa pagabanaw ni Kristo, muna itong kinabuhi na ay meaning. Hey, listen, tungod nabanaw na si Kristo, itong kinabuhi na ay meaning. Munang nangalagad ta, nga dili in vain. Nagsimba ta, dili in vain.
Kaya nga naman, ang pag-abanaw ni Kristo, nag-testify ni na si Jesus Christ is the Savior and the Messiah or the Messiah. Ang iyang pag-abanaw, naghatag sa mga magtutuo na grabe nga paglaom. O igo na ni nga gahom na ikaw gako magpuyo para mga lagad sa Dios. Mo nang nakigahom para mo serve sa Ginoo. Na nakigahom. So, mo ni siya nga giandam na ka sa Ginoo. So, ang pag-abanaw ni Kristo, mo ni kamatuuran nga angay na tong pamalandungan everyday. Kay in this life, if you look at the world, mawagtangan jud kag paglaom. But as Kristohanon, tungod na banaw si Kristo, mabanaw masag ka, mao nang nagyutay paglaom sa atong pagka-Kristohanon. The question is, ang pangutana is, imo bang gibutay ang paglaom sa pag-abanaw ni Kristo? Or lain ang pag-abanaw imong gihuwat? Mao na si Kuyong. We always claim as a Christian, but we live this world as if nawa mabanaw si Kristo. Diba? So, ang pangutan na karon, nahimaya ba si Kristo sa imong kinabuhi? Kaya kung nabanaw si Kristo, dapat nabanaw po siya sa imong kinabuhi o mahimaya gud siya sa imong kinabuhi. So, mo nang one of the things we need to examine o atong pamlandungan ng pangutanaha. Kaya as Christians, di siya pwede magpuyo nga di ka mahimayaon sa ngalan ni Kristo. Mao gini nga angay siya. So, kung nabanhaw naman siya, mao ni kaduha na to, nga gibutang siya sa posisyon o gahom o autoridad, which is Christ's enthronement, paglingkod sa trono ni Kristo. In verse 20, gibutang dini, and sitting him at his right hand and heavenly places. So, it means nga sa Cebuano pa, pagpalingkod kaniya diya sa iyang tuo dito sa mga langit nung dapit. Actually, kaninga praise is gi-quote ni Psalm 110 verse 1, which is the most quoted nga psalm. Kaninga quote. Kung agto mo Psalm 110 verse 1, agto ta salmo, tol-tol mo 110 verse 1. Pamilyar ni ninyo. Psalm 110 verse 1. Ningon dinhi, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuong kamot, hangtod nga ang imong mga kaaway himuon nakong imong tumbanan. So English pa, the Lord says to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. So, naglingkod sa trono si Kristo. Mani ha? I-explain din ni Paul. So, kaninga quoted nga Psalm 110, actually, gi-refer yun ni Jesus Christ ang kaugalingon. In Matthew 22 verse 43, ito tas Matthew 22 verse 43, nakigdebate niya ang mga religious leader nga kung kinsa gyud siyang anak. Kaya ingon sila, ang Mesiyas kuno, anak kuno ni David. So si Paul, ay si Jesus Christ, nisulti siya sa mga religious leader sa kaninga giingon niya sa verse 43 to 45. Akong basahon din eh, ingon si Jesus sa mga religious leader. Siya mingon kanila, kanila sa mga religious leader, ngano man nga si David pinagi sa Espiritu, nagtawag man kaniya nga Ginoo sa iyang pag-ingon. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dapit sa akong tuo, hangtod nga ibutang nako ang imong mga kaaway ubos sa imong tiil. Kung sa David, so David nagtawag kaniya nga Ginoo, unsaon man niya pagkahimong anak ni David. So lakto ningon si Jesus Christ, kung si David, kung ang Mesiyas, anak ni David, nganong si David nga nasa Espiritu Santo, nagsuwat man ng Psalm 110 verse 1, is, ang Ginoo nako, nag-ingon sa ako ang Ginoo, di ba? Ginoo niya, which is si Kristo, nag-ingon sa akong Ginoo, so mao ni siya nga, makita na to, nga ang identity ni Jesus Christ, mao ni siya ang istoryahan ni David. Nga mulingkod yun sa iyang trono. Og sa iswagta sa Matthew 26 verse 64, mausa niyang gidestify sa diyang padung na siya ilangsang dito sa Sanhedrin. In verse 64, ningon po si Jesus Christ sa mga kontra niya ng mga Pariseo ng padung na siya ilangsa, si Jesus miingon kanila, kaniya, gipamulong nimo
apansutihan ko kamo sukad karon makita ninyo ang anak sa tao nga maglingkod diha sa tuo sa gahom ug maabot nga sinapuang sa mga panganod sa langit. So it means Christ is seated on his throne right now. Amen. Naglingkod gyud sa siyang trono. We cannot grasp or understand kaning nasa trono kung nakong hari ka, kung tanaw niyo mga salida, kung hari ka, kung nagay trono sa hari, kung naglingkod ginang hari gay sa trono, it means siya ang ruler. Siya ang nagkontrol. Walay mahitabo kundi niya isulti. Amen? So mao ni siya, yes, sa tawhanon na kay ang tawhanon nga trono biya mailisan biya. Makita na to sa Old Testament nga dali ra kay ilisan nila ang mga igsoon na kay pamatyon ba. So lakton pagasulti kaning psalm gisayt ni sa New Testament kay mao ning central nga principle or pagtuusad sa mga apostolic preaching. Gi-quote ni sa Acts 2:33, sa 5:31, sa 7:55, in Hebrews 1:3 and 1 Peter 3:22. Makita nimo nga kaninga Psalm 110 nga si Kristo nga lingkod sa trono ug ang mga kaaway niya na nasyang tiilan is most quoted nga psalm. Gipaila gyud nga si Kristo naglingkod sa trono. Moni ang effect gayud sa gahom sa Dios batok sa mga magtutuo kung nabanhaw si Kristo naglingkod siya sa tupa laktod pagasulti tanang kaaway niya dili makatandog niya or even tanang kaaway na to gilutos man ka unsa man dili na makatandog nimo. Mo na nga no wonder di na ta manghingilin nga nang isa Lord kanimi sa mga kaaway no tungod ni Kristo di na sila makatandog ni mo. Kinanang gahom na to. Amen? Sumuni siya gagingon kay, kung si Kristo naglingkod sa trono, why mahitabo nga di niya i-allow? Or di niya itugot? Amen? So everything, ya kung iya gina itugot, di sa napasabot nga di ni mo kaya. Nabiya, kaya ginan ni mo. Because of the balaang of the Holy Spirit. Sumuni yung mga butanga, nga angay na itong makita gyud nga ayang kaaway ma-destroy gyud and the last enemy sa Ginoo is death. Money ang last enemy nga but as believers di na ka mahadlok sa last enemy ang kamatayan kay ngano man mabanhaw man ka. Amen. Mabanhaw ta diha sa Ginoo. Money gingon niya 1 Corinthians 15:23 to 26 nga mabanhaw ra gyud ta. So ang kamatuoran nga si Kristo naglingkod, nagtumong sa kamatuoran nga ang iyang buluhaton sa pagtubos na human na. O sa dihang ang kabugusan sa mga hintil madala na in Romans 11:25, the fullness of Gentiles. Ang mga kaaway ni Kristo mahimong tumbanan sa iyang mga tiil, inigabot sa katapusan sa panahon, ang tanang tagna matuman o ang panahon mawala. So tanang nga gipropesay, matuman gina o ang panahon mawala. So, quote, Jesus is not only alive forevermore, but He is also reigning forevermore. So, kung mingong nga naglingkod sa tuos sa komots Gino, ang meaning nga is privilege, honor, favor, victory, and power. O kaning tanan, position na ang kondiha ni Kristo. O kang Kristong lamang. Maunang, di jud ka mahadlok sa unsaman ang kawanangan ni unsaman mga demonyo sa pangbuhaton. Kaya nga naman, si Kristong lingkod sa trono. Mauna ang kamatuoran. So, muna nga ang mga magtutuo, maka-experience yung ka sa effect sa power. Kaya nga naman, nahiusa na ka diha ni Kristo. Gikan siyang kamatayon, pagkabanaw, o sa iyang kahimayaan. Nahiusa na ka. Since nahiusa naman ka muna in Christ, diha kang Kristo, diha kang Kristo, muna ikaw ako na identify na ka sa kamatayon o pagkabanaw o exaltation. Ug mao ni ang sentro sa tanang espirituhanong benepisyo sa usa ka kristohanon nga experience nga naangkon nimo mo na kung ikaw namatay gilubong uban ni Kristo ug nabanaw usab ni Kristo it means sa umaabot nga panahon maglingkod usab ta sa tuo sa lingkuranan diha ni Kristo. So it means nga with all these things because of the Holy Spirit ikaw ug ako nga ligun gyud ato ang kaluwasan. Di nagwa na gyud makapildi sa tong kaluwasan. Mo ning ingon ni Paul, nga wa na moy laing wa na moy laing trono ngayong tan-awon, kundi si Kristo na nga naglingkod sa trono. So
Kay tungod ana naiusa naman ta mo nang in Philippians 3:20-21 atong citizenship is in heaven. Mo nang that is why this is a sad thing lang. Dagang Christian mingon nga citizenship nila heaven pero lang panglangtaw sa kinabuhi. Langit noon lang ya ay kaning kalibutan noon lang yapon. Wag gyud tinguha sa langit. Wag gyud ang gitinguha kalibutan lang yapon. Di gyud magtingog kalag. Di gyud mo ampo, di gyud magtinguha nga gamiton siya sa Ginoo. Di gyud magtinguha nga magsimba siya sa Ginoo. Ang naka-occupy siyang kaugalingon is about lagi yun siyang gamay kay nga gingharian for the advancement siyang gingharian. Munang kadaganan, hadlok niya pong matay. Mabalaka niya pong sa unsa may mahitabo. Makita itong kalibutan, whatever it is, unsa mang panghitabo, si Kristo naglingkod sa iyang trono. Maogyo na ang kamaturan. O wala na yung mausap, anak. Amen? And we know, as believers, we are secure in Christ. Amen? So, muna nga, kaning kamatura, dapat ato ni masabtan. So, unsa may pasabot, diha kanimo, nga si Kristo naglingkod sa iyang trono. Wara, pastor, basta naglingkod wa siya. Muna nga ampo ni Paul, nga masabtan sa taga-Ephesians. It means, was lilaing trono nga himayaon, was lilaing trono nga ibaw down. Kaya remember, ang Ephesians nga simba lugar, nga church is, unsa man, gigamhan sa Rome biya nga emperor. Hadlok kay sila. Kaning nga time, mahadlok sila, asa sila mo submit. Kinsa nga trono nga ilang sundun. Mauning gipasize yun ni Paul, nga kung si Kristo nga gamhanan niya pag-abanaw na naglingkod sa trono, it means, tanang enemy siya, it's under his footstool. Tanan nga mo, oppose niya, is under his footstool. Giyatakan niya. So I hope nga, maghatag tinig meaning sa imong kinabuhi. Amen? So money nga, I mean, everything. Tanang butang. Kung naglingkod si Kristo, he is king. Kung siya ay king, wag yung makapugong kaniya. So, muna nga, kung king siya, kung nilingkod siya siyang trono, listen to this. Kung iyan yung gibuhat sa Diyos, o si Kristo mismo, wag yung talang buhaton, saman, musalig lamang diya kaniya. Kung natay problema. Musalig lamang ta diya kaniya, kung unsa may metabo siyang kinabuhat, tong kinabuhi. Kaya nga naman, naglingkod sa trono si Kristo. Why mahitabo nga wa siya masayod? Amen? Ang ato ay musalig lang yun ta. Mahimong dako o gamay man kay kinasayod ang Ginoo isip Kristohanon nga para ikaw makakita kang ang Ginoo may nagkontrolar sa tanang pagkitabo. Ang ato ay musalig ka para ang imong pagtuo mas malig-on pa diha sa Dios. Muna nga, atong paglaom dili sa eleksyon karong Oktubre. Ibut tayo sa barangay kapitin. Kundili naas sa hari nga naglingkod sa trono. Mao si Kristo. So, ang kahimayaan ni Kristo, mao nang mahimayaon siya kay galingkod siya ng trono sa tuo sa kamot sa Diyos Amahan. So, the question we need to ask ourselves, ato pa ng kagalingon, and I want you to answer honestly sa imong heart. Ayoko tubag ha, ikaw lang na ha, basi mo tubag nagagalit. Mao niya ang pangutana karon. Kinsa may naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing? Kinsa mang trono, kinsa may naglingkod sa imong trono sa imong kasing-kasing? No wonder there's a lot of fear. Maybe daghan gyapon tag mga tawagan ni kabalaka, worries kay because di man gud si Kristo may naglingkod sa atong kasing-kasing. Mo na makonsume ta sa mga panghitabo sa tuwang kinabuhi because we do not trust na Christ is seated at this throne. Amen? And lastly, sorry, di na katulo pa dahil, kapat mo din ka point dahil. Gadali ko da. So, how can believers exalted Christ? He is supreme. So, lakto ba kasi, kung si Kristo naglingkod sa trono, tanan niya mga kaaway, gihimo niyang tumbanan. So, Christ supremacy. Sa Cebuano pa, kalimot ko copy sa kongkwanda, ang pagkalabaw ni Kristo. Pagkalabaw ni Kristo. Inapagkalabaw ni Kristo.
Ako basahon sa English, kaya di makita sa Cebuano. Far above all rule and authority and power and dominion. Awa ha? Far above rule, so layo. Labaw sa tanang pangmando o kagamhanan o gahom o kaginuuhan. Mo dining dominion day, kaginuuhan. So, the supremacy sa pagabanaw ni Kristo, actually, nagpile up ang upat na pud ka synonym sa autoridad. Sa Greek ni, ako yung autoridad, mga authorities. We need to understand, ang mga Ephesians, or even mga Jews, daghan kasi lagi totoo nga, ang mukontrol kunos kinabuhi sa destiny sa tao, anghel. Mga yung mga angelic intermediaries, mga daghan kasi lang mga libro, na kay mao may lang kuan, mo ni ilang gi tawagan ni mo ni lang gituhuan nga ilang destiny or labi na si Artemis kay gikan sa tawagan ni meteor nga nitagak nila mo imo hatag lag destiny. O given kita kadaghan na to sa mga tao, I hope as a Christian wa na mo ani mamalit og newspaper sa una kay karon wala na may newspaper kay mo tanaw sa tanawon zodiac sign horoscope Virgo ba ko Virgo Cancer di ba? Wala, pakliyo na yun, karun. Wala yung kanun. So, ang uban is, diya sila magbasing, ang mauna ilang destiny silang kinabuhi. O uban sa, labi nagbagong tuig. O sa'yo, kanun? Feng Shui. Ano yung atong pultahan? Kaya, sudlaks adlaw. Maigo, masud ang grasya. Ang nadato, magyod, ang mga insikrota ng Feng Shui, mga sige interpret. Pauntag pilit. Basta mupilit sa alingag-ngag, listo na kayo ton. Isa na lang. Isa pangawa na. O, tikoy. So, kadaghanan yun. Muna siya. Kaya sila kailas ginoo. Kadaghanan, ano na ito ibutang atong destiny? Kung asa tapadung. Muna ang background sa Ephesians believers. Nga even said, muna siya itong background. Di ba? Muna siya itong background. Inganita nga. Sad. But ang Biblia nagsulti nga sa diyang atong makitaan, makaplagan si Kristo nga magbubuhat, siya ang sustainer nga nagkupot sa tanang butang, pinagi siyang gabahong, mo nang si Kristo, wag you say, ka-equal and rival nga otoridad. He is infinite superior sa isa pang, sa unsa pang otoridad, ibisan tao or demonic forces pa. Mauni ang gingon dini sa Bible. And we need to understand ang Ephesians, daghan ba kasi lang authority? Ang Rome, ilang Diyos-Diyos nga gisimba. But ingon si Paul, far above all rule and authority and power and dominion. Far above all rule. Far above all authority. Conjunction word, which is the same banning, equal statement. Far above all authority and far above all power and far above all dominion. It means, labaw sa tanang pagmando, labaw sa tanang kagamhanan, labaw sa tanang kagaghaman o gahom, o labaw sa tanang kaginuuhan, o labaw sa tanang ngalan sa tanang ginganlan. So, gipahayag ni Pablo ang dominanting posisyon ni Kristo sa tibok kasangkaran sa iyang mga kaaway. Kabantay mo sa English, far above or high above in the other translation, labaw. We need to understand, Christ is not just above. Far above. Kabantay mo? So it means, dili siya, mo niya mga demonyo, mga otoridad. Dili siya naras dinis Kristo babaw. Kung dili, layo pa yun, labaw pa yun nga, natutun na gagmay maning mga demonyo ha? Kanang mga minions ba? Kanang pwede pa yung atakan. So mo niya ang ingon ni Pablo nga, kanang yung gituhan nga mga kanang mga spiritual power sa pana, layo pa kay Kristo ana. Mas labaw nga gamhanan si Kristo. Mo na yung paggalabaw gyud. Mo ngingingo ni Paul nga makita nila nga makakita sila makasabot sila nga aware sila nga wa mo ilaing kahadlukan. Kay mas labaw si Kristo. So di lang kasi labaw, like sa ababaw, kundi mas layo pa gyud nga babaw. So it means idea of rank or dignity. Lakto ba gasulti kani mga nga demonic forces, mga supernatural nga power dili ka class ni Kristo. Kabantay mo na, class-class. Di ka ka-class na ko. Mas taas ko ni mo. O, di ka level. Mauni siya ang term din nga far above.
nga layo yung kay ni mga so natun pagkasulti gamay ba kay ning mga demonyo ha nga gahom-gahoma di ba gahom-gahom so mo ni nga kanay mong gituhan diya nga mga anting-anting nga sing-sing kanay mong mahabak-habak layo ba kay ng Kristo busa hubuan na nga nabay bagong anting-anting nas alingag-ngag kaning bag-ang gihimong anting-anting kailang bag-ang buaya bag-ang buaya ibutay nga so kung napataod mo na ipaibot na make sure ka na may maibot basiglain may ibot basa ko ah so mana all means no exception since Christ is gikoronahan naman sa siya ang Diyos sa tanan mo nang madaugon sa tanang otoridad sa tao, angelic power, even satanic power. Madaugon yun si Kristo. Amen? Mo nang kundi yun takalog, He is in a place of position of supreme authority. Nga labaw yun ng otoridad. Nga tanan nga binuhat nga beings, taning mga demonyo, binuhat ang mga yapon na, mas labaw pa yun si Kristo. Manap sa mga anghel, binuhat ang mga, mas labaw pa yun si Kristo. Mo nang wag yung makapabuntog sa ato ang kaluwasan sa kinsa pa yung musnats, sa kinsa pa yung influence sa mga demonyo, di yun na mawa. Amen? Because si Kristos malabaw pa yun siya sa ato ang kaluwasan mo yung nagkupot na ito. That's mo naging ni Paul. Mo nang main point is that Jesus is superior to all of his supernatural enemies. Listen to this. Number one, far above rule. Sa Greek word ni rule is, akong kuha na general or Brigadier General sa Yawa. Maning rule. With preeminent one or leaders. So, lang pa, ang Yawa na ni Brigadier General. Kung sa General siya, kay maumani ang mga tawagan ni kaning rule din nga pasabot ni Paul is mo ni assistant sa Yawa nga makigbatok sa Diyos o iyang mga katawahan. Mo ni ning rule, ganyan, far above rule, which is mo ni meaning sa Greek. So, mo na nga nasay suguon yung Brigadier General. Mas labaw pa si Kristo, anak. Kaduha, authority. It means power nga about law, courts, or legal right. Gahom nga about balaod sa korte or legal right. Klaro kasanan nga si Kristo is mas gamhanan pa nga gidescribe sa Ephesians 2:2, which is ang Yawa, o sa special force, spiritual forces sa Ephesians 6:12, indicate nga ang pagabanaw ni Kristo is mas labaw pa ning mga special forces nga mga yawanon. Bisag Navy SEALs man ni sila. Sagsafa ni sila, mas labaw pa si Kristo ni nila. Bakit nila kayo? Nga naman, they are created being. Christ is not created being. Amen? Then power, which is referred to power, especially achieving power, in the present context, it means referred to evil spiritual forces which possess this inherent power. Kabantay mo sa mga gahom-gahom? Nga karun, nga even mga demonyo na gahom. Nga tawagan ni nga, dilit ng adukin. Lihil sa nga power yung kan. Kanang gahong-gahong nga kunuhay nga mo, influence ni mo, kanang matagaan kag sakit or anything, lahi mo ni ang gahong nga mas labaw pa si Kristo ni. O kaning dominion, ang gikuan din ni, ginuuhan, dominion, ginuuhan. It means Lord Mighty Ones, means ruling power, dominion or lordship. In Bidag, sa Greek word, a special class of angelic powers. Listen to this. Special class. Top 1 ba ni? Saba ni? Special class of angelic powers. Bearers of the ruling power and dominions. Kita mo sa kwan? Sa John Wick, na is special class the table of high ranking. Nga na ba? So, kaning dominion. So, but si Kristo is far above. Layo ka kini. Kaning mubo ka kini ni Kristo. Di ni kakumpara ni Kristo. So mo nang makita na to in Colossians 1:16, for in him all things were created, both in the heavens and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authority, all things have been created through him and for him. Awa, far above all rule, authority, power, dominion, and every name that is named, not only in this age but also in the one to come. What do you mean name? Listen to this. Based sa context, many sa mga converts, ang background nila,
is, di ba, they engage in magical arts, Acts 19. Kung kabasa mo na, mamaning Ephesians, you read, you want to know the background of Ephesians, read Acts 19 until chapter 20. So, ang background na ni magical arts, makita ni mo, na sila'y magical nga gahom sa pangan. Naming magic nga, mga siya, nga dapat saktong pangan imong gamiton para kaning gahom mugawas, madeliver. Diba? Bana nga, kano siya nga, in the name of gang, kaning kwan nga, maayo ka. Diba naman sa ito? Asam ta mo simba para makamanganak ka. Kisang pangan nga ito yampu para kani siya maayo. Pero lahi lang, in kwan na, nasliga, power. Nga, na-service sabi nga, power. In the name. So, mo nilang practice, which is mo nilang lifestyle. Kung kabasa mo sa Acts 19, kabantay mo si Paul, muagi lang si Paul, hikapo lang, mga ayo ang iyang mga, kwan, taga-Ephesians. Dada yun, na-i sons of Sheba. Nga, in the name of Jesus, I heal you. Yan yun sa mayingong demonyo. Tong, well, kaila ko ni Paul, kaila ko ni Jesus, pero ako kaila ninyo. Kabantay mo, in the name, so mo lang i-practice, kaya nakadungog man sila ni Jesus Christ, in the name of Jesus, nga nangaayo mga katawan sa Ephesians, pero ang mga sons of Sheba, nga mga kaliwat sa high priest, nga kunuhay nga high priest kuno pa ila pa tong gigamit mga Hudiyo nga ila pong gigamit ang nga ni Jesus Christ. Nag-cast out sila demonyo in the name of Jesus, human nitubag ang demonyo. Kaila ko ni Paul, kaila ko ni Jesus, pero kinsa man mo? Pero sige buhat, gihubuan sa gikulatas las demonyo. So mo nang basahon mo sa Acts 19. So mo ni sila ang background, ganahan kasi lang mo gamit o mga name. So morning, siyang ingon si Paul ni above all power, rule, authority, and dominion, above every name. Muna ka niyong name na gigamit niyang imong tawgon pero nakigahom, mas labaw pa ni si Kristo. Amen? So muna siya nga si Pablo, nag-ingon din ni, nga wagi laing gahom. Kung diha lang ni Kristo, wa na mas mulabaw nga gahom. Tanan is subjection ni Christ. Muna nga kung makita ninyo, nga, para sa akong asawa, tawagun ako yung daddy, ha? Kung di pa itong anak, manapanganan ako dahil doon. Sa madlock lang mga anak, singa na ba? Name. So, si Kristo na banhaw na, naglingkod as hari, mo nang superior sa tatanan niyang mga kompetitor. Iyang trono, mas labaw pa sa unsa mga trono sa kagamhanan din sa kalibutan, mas labaw siya sa creation, labaw siya sa yawa, labaw siya sa mga angelic being, o labaw siya sa bisag kinsa. Muna nga si Paul, ni mention yun, he is supreme of all earthly powers or even demonic powers. Mas labaw si Kristo. Muna nga, yung title yun as Christ supremacy is wag yun makabuntog sa kunsa pa iyang kontra. Kaya yung kontra is nailalom sa iyang tilan. Muna nga, the only thing, muna nga si Kristo, yung gahom dili inferior. Kundili, tanang gahom sa kalibutan, subjective yun niya. Subject yun niya. Manang ipasaliga ni Pablo ang iyang mga iyang audience nga walay panahon nga bisan unsang demonyo nga binuhat, espiritu, o gitawag nga Dios or Diyosa, sa bisang unsang pagi, mahulga o makigaway sa pagkalabaw ni Kristo. Amen? Di ka mahulga because Christ supreme. So mo nang di sa tang mahulga kung unsa may buhaton sa demonyo or even bisan tao pa. So as Christians, dapat kumpiyansa gyud ta, nagyud tay kumpiyansa nga ang Ginoo madaugon na sa ato ang pagka Kristohanon. He control everything. It means he is sovereign. Mo nang di ta mahadlok kung naa may mga dictatorship mahitabo. Di ta mahadlok even sa kamatayon o sa yawa mismo iyang kaugalingon. Kaya nga naman, the contract have been signed. The deal is done. Amen? Di ba? Maunis siya nga ito magay, you are sealed na already. Di na naman usab. So, it means in Romans 8:37-39, no one can separate us from the love of Christ. Mana, neither death, nor life, demons, nor angel, di ba? Famine. Wagyud, kung Kristohano lang jug ka. Because, mandaugo na ka. Di na ka pildero. Supposed to be money normal nga kinabuhi sa Kristohanon. Madaugon. Inayong tuwad, madaugon na ka.
Kaya ang Ginoo nakita nimo nga naa ka uban ni Kristo nga giyang gibanhaw og naglingkod sa tanang sa tungo sa tuo sa Dios og labaw siya sa principality sa gahon. So because Christ is the victor og nahiusa man ta niya, manang madaugon ta sa sala. Amen. Manang di gyud ta madagyud ta sa sala o maulipon balik sa sala because we are more than conquerors. Mas labaw pa ta ni Napoleon Bonaparte. Labaw pa tang Caesar actually. Kasi Caesar ug si Napoleon Bonaparte wa man na lang conquer ang ilang tibuok kalibutan. Pero tungod ni Kristo na conquer na to even ang mga demonyo. Pindiro na nato. Amen. Sumo ni gingon ni Paul nga ang Ginoo he will keep you and sustain you. Wala gyud yawanon nga gahom or sala makasnatch out from the love of Christ. That's why our salvation is secure in Christ. Amen? Even at atong faith, ang Ginoo mo yung sustain na ito, may mukip sa itong faith, dili na tuwa. Kaya kung tuwa pa, wala ta din eh. Dugan itong ngawa. Ang Ginoo na yung nagkupot sa itong pag, tuwa. That is why, sa iyang kaymayaan, mo na tungod kay secure ato ang kaluwasan. O karon, lastly, sure na gini lastly. Sure na gini. So, tungod sa exaltation of Christ, all things, so what, ang last nga aspect yun, Christ's headship. Ang pagkaulo ni Kristo. Unsay pasabot na ni? So, because He's supreme, in verse 22, akong basahan, ug ang Diyos nagpahilo na sa tanang mga butang aron may sakop ilalong sa iyang mga tiil. So, Christ, na na siyang position, otoridad na siya, naglingkod sa tuo sa amahan, mo nang enable na siya maka-execute sa iyang authority. So, tanang butang na ilalom sa iyang tilan, giyatakan, mana siya. So, he put all things, kaninga verse, and he put all things, kung look at your Bible, kung sa kong Bible is, sa kong English Bible, capital O letter, it means, gi-quote ni sa Psalm chapter 8, verse 6, which emphasis of the perfect man, nag-refer ni Jesus Christ, kung you look at the context, ana. So, ang pagkatao ni Kristo, nagpadayon good nga, mao ni ang gitudlo gyud sa New Testament Church nga mas gamhanan gayud si Kristo sa tanang yung mga evil powers kay nailalom siya. Dili put in subjection, it means put under, nailalom. It's a, in a military rank nga mas labaw gyud si Kristo, mas taas gyud ang mga demonyo, mga unsa ni kinagamyan sa pulis? Lispo pa lispo, di pa na imong pulis, lispo. Mga kinagamyan sa pulis kanang patrolman. Oh, si Kristo mas layo pa, nataas pa gyud nga kuan gyud nga kuan. So money nga basta put under. So mingon kag ang tenses ani is past completed action. It means naitabo ni ni kanayudto hangtod karon continue gyapon nga nangulo gyud si Kristo. Amen. Siya gyud ulo, wa gyud even iya mga kaaway is mapildi gyud madaugon gyud siya kay naa gyud siyang tilan. Which is complete subjection. Ang iyang kaway. Manaminiya, complete subjection. So, as Peter says, Jesus now at the right hand of God, having gone into heaven after angels and authorities and power had been subjected to Him. 1 Peter 3:2. So, tanan yun is nilalom niya. Gitudlo na sa Bible. Iyang gagarian kani adto o karo umabot, iyang mga kaaway is nilalom yun niya. Kay siya ang himaya. Remember, He will conquer every foe and reign forever and ever. Anya, ningon siya ni, and give Him as head over all things to the church, which is His body, the fullness of Him who fills. So finally, si Jesus Christ is ulo sa simbahan. Ato makita ni connection between Christ and His church. Si Kristo na himong ulo sa simbahan lamang, dili sa tibuok kalibutan. So, ma, balik ko na ko ha. Not all creation, kundi sa simbahan lamang. Kaya ang simbahan, maoy hang lawas. So, muna, kung ikaw is part sa simbahan, dapat importante kay nimong simbahan. Dili mo ibaliwala ang lawas ni Kristo. Kay sumpay na ang head o ang body. Muna, gi-identified siyang kagalingon nga siya ang ulo sa
lawas. It means makita nimo sa Ephesians 5:22 to 31 gi-explain na ni Paul unsa gyud relationship sa head og sa body. So, and he give him over all things to the church. Ano siya? Sa panahon ni Paul, maglibog ang Ephesian church, asa sila mo lugar. Kaya nasakop sila sa Rome, kinsa may lang sundon. Mauni siya, kinsa lang sundon. So, mauni ningon si Paul, sa church, si Kristo may ulo. Si Kristo bagyo inyong sundon. Amen? Mausan ni sa nato. Nga, kinanglan, nga, angay na itong timanan, watungod nga giyataka na itong liog ni Kristo, under ta, sa headship of Christ. Listen to this. Look at the metaphor. Kung ang ulo si Kristo, body, it means ang ulo biyay mo control sa body. Look at the brain. Diba? Nadya ang control tanan. So, siya may muhatag ng nutrients sa ato ang tanang lawas. Ang u. So, ang head manggani, ulo manggani na, it means siya ang muhatag o tawag ani instruction. Para na si mong utok. Diba, muhatag na itong instruction. Siya ang leader, siya ang angay na itong sundod. So, that is why, gisklaro ni Paul, nga si si Kristo mo'y ulo sa simbahan. Ang simbahan, yung lawas, fullness of Him who fills all in all. Kitantanan, gipuno ta ni Kristo. So, what is a church? A church is a called out ones. Unsa ning called out once? It means ikaw ug ako linuwas gikan sa Dios. Di ka mabilong sa simbahan kundi ka luwas. Yes, naa ka pundok ka, pero kung wa kay relasyon ni Kristo, naa ka pundok pero di ka part sa simbahan. Di ka part sa lawas. Kay ngano man, ang simbahan is composed of santos nga gipili sa Dios. Nagihimo gi-adapt niya, gi-elect niya, gipasaylo niya, gilukat niya, o gitagaag balang espiritu. Kung naa ka sa simbahan, wag yung makapahimulag nimo, even ang kalibutan, ang yawa, o unsa pang mga kanang mga gahoms sa kalibutan. Kaya naiusa naman ka ni Kristo, di siyang kamatayong pag-abanaw, mo nang ikaw ako, di wag yung makapa-disqualify nimo. Kung naa ka sa church, amen na? So, mani siya, kay unsa may pagsabot sa uban kadaghanan sa mga nagsimbasan nga naglingkod sa simbahan naa matag Domingo wa kasabot unsay simbahan kay pagtula building ang simbahan. Simbahan is individual na to, mada ni belong ta sa invisible nga simbahan. Mao na siya gyud og sadly daghan sa simbahan nga naglingkod wa agyud kadawat sa grasya sa kaluwasan. Nakadungog sila pero di gyapon head nila si Kristo. Kaya nga naman, wa man sila relasyon ni Kristo. Muna nga, ilang kwan is mystical church ra sila. So, muna nga naa sila, pero di sila mo function as organism inside sa church. Muna si Paul, ni gamit ani nga metaphor, head and body, kaya makita to ang relationship. O gigamit yun sa mga panahon ni Paul, mga philosopher about even Jews sa relationship sa head or body. Kaya ang head nag-represent sa leadership and authority. So, muna nga, ang head is provider, supplier of the body. Mulihok pa bang body? Kita mong putol o? Di ba? Binuang mo na sa salida nga mulihok pang lawas mo sa da. Di ba? Kung maputol ang o, patay good. So, muna siya ang ogi mo naghatag yung nutrients. Muna ang balang spirito na anato. Nag-flow sa ato ang body. Kitang tahan namatay balang spirito, muna nag-flow sa lawas ni Kristo. Muna siya makita na to, ang lifeblood na to is the Holy Spirit. So, ang body, which is the church yapon, made up of parts. So, tanaw ako, ilang bukmatan ako? Duha. Kamot, duha. Way na nubra, kaya ano man. Each one of us gigamit gyud mo sa nakitang tanan. As believers, di ta puro mata, di ta puro tiil, puro dunggan, puro ilong, nagitay gifts tayo tagsa para mag-function ta sa simbahan sa lawas ni Kristo. Atong tiil, dili puro tuo. Wag yung nagtuo. Kalakaw mo puro tuo.
di good. So one is yang ang body is composed of those who are truly saved. No wonder in Matthew 16, even the gates of hell cannot destroy the church of Christ. Amen? No one can destroy the church of Christ. That is, Christ is the head. And sadly, daghan kes tanan na gunahon na yun, even believers, nga ang head sa church is tao, ang pastor. Munang kadaghanan kung mawang pastor, manglupad po sila. Ang head sa church si Kristo. Nainishare na ko nga silang simbahan, gisubay silang pastor kung kinsa gyud authority sa simbahan. Amot kadung auban kadungog na mani. So yung pastor nagtus gawas kay mo ko ni kuwang niya kinsang authority sa simbahan. E sige ko pangutan na ang authority sa simbahan si Kristo man. Napagoman dito yung pastor sa US kakita ko nog pastor sad nga nakaibaw sila kinsa silang kinsang authority sila. So gipakita sa mga picture nga sila ang authority la si John the Apostle. Kay linya sila ni John the Apostle. Ato pangitaon ba itong authority kisa katang apostolis ka? Muna yung kadaghanan lang nga mo focus na ta, kung di ko ta kasabot yun sa unsay gisultis Bible, the head of the church is Christ. It's not the apostle. Amen? It's not the pastor. It's not the worship leader. Why good? It is Christ. Amen? Muna ang dapat is maanhita para kang Kristo. Dili sa mga influential nga member, dili sa mga board of directors, dili sa mga elder, kaya nga naman, si Kristo mo'y nagpakamatay sa simbahan. Amen? So, dili ang pastor. So, that is why the church is Christ's fullness. So, ikaw ako, puno kita ni Kristo. Kita'y gipunan niya. Pinagi siyang grasya, espiritu, kaluoy, gasa, and everything. That is why we are filled in Christ. So, muna ato higugmaon ang lawas ni Kristo. Muna, di ta manaot, di ta maslander sa matag-usa, kay masakitan ang usa, masakitan tang tanan. That's the body of Christ. So, as Lord over all things, He fills all things. So, manang lahi-lahi ang pagpuno na to, kay lahi-lahi ang tagasa, pero siya mo'y ulo yun sa simbahan. So, manang ikaw ako, gipuno ta sa iyang gahong. So, mo nang ikaw, dependent ba ta ni Kristo? Ayaw mong tanaw tao, tanaw lang mo ni Kristo. Agto lang ta mo salik ni Kristo. Amen? So, kay si Kristo, mo gayod ang atong gahong. Mo'y nipahatag ka na to din. So, mo nang, I hope makahatag ng pagdasig. Kaya atong git, kaya ang otoridad simba, naglingkod sa trono. Why mo tandog na to? Amen? Sa kung sa pa may tabo, why makatandog na to? Mamatay lang ta. Pero sa lawas, ba? Amen? Pumaw ni siya, what encouragement should give? So the question karon is, kinsa imong ulo sa simbahan? Kung tao gay imong ulo sa simbahan, imong giputol imong kaugalingon sa simbahan. Di yun ang effect yun sa imong kinabuhi. Ay imong relasyon ni Kristo. Dapat ang ulo ni mo sa simbahan is mao si Kristo. Kasi si Kristo lang makahatag na itong supply of nutrients. Isip Kristo Hanon. Amen? So, praise the Lord. So, in closing, si Pablo sa iyang pag-ampo ani in verses 15 to 23, makita na to, iyang pag-ampo nga makagain yung laglaw nga pagpanabot sa Ginoo silang kaugalingon. Nga sa ilang pagkanilukat, ilang nadawat ang gasa, ang gahom para sa katauhan ni Hesus Kristo. Muna, si Kristo mismo mo ihulo sa simbahan, ipakita yun nga wag yung makakumpit nagahom diha sa simbahan ni Kristo. Sa unsa pa nga demonic nagahom wa gyud. Mo lang si Pablo ni explain gyud nga nagampo siya nga na natay access kanunay sa Ginoo. Amen. We do not need nga gahom-gahom pa or kisa pang panganot lang. We can access every day. Ang gusto lang ni Paul is aware ta nga unsang gahom nga naa ni Kristo naa sad nato. Ato lang yung puyan ang kamatuuran nga naangko na nato karon. Amen. Sumaon ni siya nga angay na itong magpadayon ta. Kasi si Pablo, wag yun siya mo hold on, nga iya yung gidasig, kay kung naaka sa simbahan, o nani mo si Kristo, si Kristo may ulo, dapat magpuyo kang babalaan nun.
makita gyud sa imong kinabuhi nga si Kristo nagpuyo diya sa imong kaugalingon. O pinaagi sa kahibalo sa gospel, mao gyud ta na imong makita nga grabe nga paglaom sa imong pagganilukat, sa imong gasa ug gamhanan imong kaluwasan. That is why kang kaimayaan ni Kristo, unsang upat ka aspect? Pagabanhaw ni Kristo, paglingkod sa trono ni Kristo, pagkalabaw ni Kristo, o pagkaulo ni Kristo. If you look at the world right now, especially atong West Philippine Sea, nagrabi na ang, unsa man, problema, nagkainit na. Any moment, any time, pwede ba yun na? Atong kalibutan, composed of atom, kailan mag-atom, muna atomic bomb, kung magbangga na sila mga buto na, kana wala na yung bangga, kaya nga naman, gikupta na ni Kristo. So mo nang wag yun tayo laing yun sa ligan, kundili musalig lamang ta ni Hesus Kristo. Kaya wala may liso diya kanya. O available kanunay ato ang tabang diya sa Ginoo. Amen? As Christians, dapat kumpiyansa ta nga madaugon yun ta sa sala. Kaya nga naman, si Kristo naglungkod sa iyang trono. Manang di ta mahadlok, even sa kamatayon o sa yawa, kaya nga naman, already contract sign na. It means sealed na ato ang kaluwasan. Amen? Di na namawa. Gisilyuhan na. So muna nga, no one can separate us from the love of Christ. Make sure lang nga luwas ka. So, ang question, nahadlok ba ka? Or nahugno ba yung mga tubangan sa gahom, sa mga gahom sa tao o sa satanas? O nadaog ba ka sa imong labaw sa tanan mo o sa imong kahadlukan? So, or makutugyan magkabalik-balik sa imong pagpakasala, sa imong mga kabalaka, or pagkawalay pagsalig, o pagkawalay kadasig, or even depression, numdumi, mananaog na ikaw. Mananaog na ikaw. Dili na ka matarog. Salig lang sa imong Ginoo nga mao ang ulo, nga mao si Kristo. Wala ka sa ubos, naa ka sa ibabaw. Busa, ang sukod ba sa imong pagtuo, sumala ba sa sukod sa iyang gahom? Namin na, ang sukod ba sa imong pagtuo, sumala ba sa sukod sa iyang gahom? I hope ka ng pagtuuha unta, kung kibaw ka gamhanan si Kristo, gamhanan ng Diyos, mauta na imong pagtuo tayo mong dapat yun nga malakaw yun ang masaligan. Amen? Sa itong pagpaka na itong buhing na Diyos. Mamarog ka, huwag ang putaaman na mo na sa langit. Lord, nasayod ko, Lord, na yung mga pipilang nga wapas siguro yung relasyon niya kanimo, Aman. Kung ikaw man ni, di ka makaangko na yung mga gamhanan nga makadi ka sa sala o labas na yung kaluwasan nga malangit ka. Kaya ang imo pag yung buhaton, mo-admit ka, makasasala ka, o imong dawaton sa Kristo, ang imong Diyos o manunubos. O ako, nag-ampo ka ni mo, ngayon mo yung surrender mong life, diya kang Kristo. Ngayon mong dawaton si Kristo, imong, nga Diyos, yun, nga gamhanan, nga nabanhaw sa subusa, higala, abli mong kasing-kasing, unahuna, dawata si Kristo, ang Diyos manunubos. Kung ikaw maninga na nakirelasyon, nag-ampo ko, Lord. Nag-ampo ko ka ni mo. Nga, ma-aware unta ka sa gahom nga available sa imong kinabuhi. Nga ikaw, madaugo na kanunay sa imong kinabuhi sa sala, sa depresyon, sa problema, sa unsa mang makabalaka because si Kristo mao'y naglingkod sa iyang trono. Huwag di dapat din natamahadlok sa mga unsa mang mga spiritual powers sa paman o mga dominante nga nasa kalibutan. Kaya huwag yung makatandog sa gahom ni Kristo. So, Amahan, salamat, Lord, sa iyong mensahe karon. Nag-ampo ko, Lord, nga matakko unta ni Lord. Lord, impact sa matag-usa. E nasayod ko, Lord, mabungahon gini nga. Pulong ni mo, Lord, nga magpadungog ka na mo. Salamat, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Let us sing our last song. You call me from the grave by name. You call
call me out of all my shame. I see the old has passed away, the new has come. Now I have resurrection power living on the inside, Jesus. You have given us freedom. No longer bound by sin and darkness, living in the light of goodness. You have given us freedom. Trust in your royalty. Has been redeemed, the new has come. Now I have resurrection power living in my inside, Jesus. You have given us freedom, no longer bound by sin and darkness. You have given us freedom, freedom. You have given us freedom. You have given us freedom. My chains are gone. Freedom. You have given us freedom. You have given us freedom. Resurrection power living on the inside, no longer bound by sin and darkness, on the darkness. You have given us freedom. Now I have resurrection power. Resurrection power living on the inside.